Si Kristo ang imong gikinahanglan. Nga naman, si Kristo ra wa nay lain nga nagbayad sa imong sala. Unsa yun sa Bible sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang grasya sa Dios kinabuhing dayon pinagi kang Kristo. Ako moingon nimo nga ikaw ako di ta kabayad sa atong sala. Kinsa man tang makabayad? Kinsa may mubayad sa atong sala? Si Kristo ra gyud makahimo. Ngano man, siya ang perfect na sacrificial offering. Munang gitawag sa dalamog God sa unang panahon sa balaod, muna maghalad sila og blameless nga mga karnero, turo or baka. Dunay once a week, dunay once a year. Nga paghalad aron na gitawag atonement of sin, pagbaba sa sala, mapasaylo ang ilang mga sala. Apan nakita sa Dios nga dili na paigo, dili na inap ang dugo sa karnero, dili na inap ang paghalad ng mga mananap, kaya ang tao makasasala gyapon. Dili mabago ilang kinabuhi. Nga naman, kay walay gahom ang karnero, walay gahom ang dugo sa turong bata. Unsay gibuhat sa Dios nga mahal? Kung na-memorize ni mong John 3:16, pinaka-common nga bersikulo. Gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan ug tungod ni anak. Gipadala, gihatag ang bugtong anak sa Jesus. Ang tanan mo tuuned di malaglag apan may kinabuhing walay katapusan. Unsay gibuhat sa Dios nga mahal? Si Kristo makaigsunan mo'y nahimong halad, sacrificial offering. Siya ang nahimong substitute sa paghalad sa karniro o turo ug baka. Gihalad si Kristo once and for all. Dili na sublion. So walay katapusan. Humana niya gibuhat ang pagbayad sa atong sala. 2,000 katuig ng milabay. Humana si Kristo namatay. Humana sa gilubong. Humana sa napanaw. O nagsaad siya nga mubalik. Waon niyang mga taong nangandam. Nga nagulat kaniya sa Hebrew 9 versikulo 28. Ingon nga si Kristo gihalad sa makausa alang sa tanang sala sa tanang mga tao apan mobalik sa ikaduhang higayon dili na labot sa sala apan alang sa pagkuha kanila nga nagulat kaniya. Kinsay balikan ni Kristo? Katong nagulat. Kinsa man ang taong nagulat? Kanang taong wala nagkumpiyansa. Kanang taong may panahon niya. Kanang taong nangalagad niya. Kanang taong naghinulsol. Kanang taong nibiya sa tanang klaseng pagpakasala. Tanang klaseng droga, bisyo, kahilayan. Maunay balikan ni Kristo. Dili lalim ang paglukat ni Kristo nato. Iyang kaugalingon gihatag niya para nimo. Aron sa mamatay, ang pangutana karon, andam ba ka mohatag sa imong kinabuhi? Andam ba ka moalagad sa Ginoo? Andam ba kang maghinulsol? Andam ba kang mubiya sa imong droga? Andam ba kang mubiya sa imong bisyo? Andam ba kang mubiya sa pagkadautan? Maunay isyo karon. Igsoon, gibuhat na ni Kristo ang tanan. Ikaw, kumusta imong kinabuhi karon? Naa ba kay panahon sa Ginoo? Nagdagat ba kas Ginoo? Sa panahon ni Noah makaigsunan. No wonder nga nang Bible nagsulti nga pagbalik sa Son of God sama sa panahon ni Noah. Kung mabalik ka sa panahon ni Noah, grabing pagpahimangno ni Noah sa mga tao. Nga musakay sa arka, nga muban kaniya, kay lunuban sa Dios ang tibuok kalibutan. Ang mga tao wala nagtagad. In fact, dagang mga taong nagbugal-bugal ug wa mituo sa mensahe. Apan nagpadayon ang alagad sa Dios sa pagbuhat siyang kabubuton. Pila ra kabuk nga luwas. Sa panahon ni Noah, yun ang Bible, 8 ra kabuk yung tibuok pamilya kay mao ra man po'y mituo. Nya karon magaigsunan sa samang paagi, ang Bible nagsulti nga pagbalik ni Jesus sama usab sa panahon ni Noah. Nakita nimo karon daghanan nagwali makaigsunan. Aron ang tao pasidan-an sa paghinulsol sa pag-alagad sa Ginoo. Kay usaray gikinahanglan karon nga ang tao mudangot kang Kristo. Ilhon nimo si Kristo nga siya lang ang dalan kinabuhi ug kang kamaturan. Wala na laing paagi. Di ta kadto samahan gawas lamang ni Kristo. Kay si Kristong namatay para nimo, si Kristong nabanhaw para nimo, ug siya ang atong paglaom. Amen. Kitang tanang mga matay man, ang tao madong mamatay.